The pastor is the only qualified to interpret and teach the Bible. Yes or no? Ang pastor lang ba ang qualified nga mo interpret ug mo teach sa Bible? Asa man imong tubag? Pastor lang o dili? Kung dili pastor, kinsa man? So kini ang pangutana matubag hinayani. Atong isipon. Ang pangutana ganyan, the pastor is the only qualified to interpret and teach the Bible. So lain-lain ang tubag ang uban. Ako ba yun? Yes, ang pastor lang yung tungod kay silang nagtuon, sila ang nagtuon sa Bible, o sila po ang dunay opes as a pastor, mga mudala o mga plak, mga karnero. So, sila lang yun ang qualified nga mo-interpret o mo-teach sa Bible kaya sila yun ang giliwan sa Ginoo kung kana ang atong itulungan. Pero ang question is, tanan ba nga pastor ana din ha nakabalo, motudlo? Siguro kaya nagtuon guna og Bible school ang uban. Ang uban na nagmasteral pa, doctorate pa gyud, hindi pa sure na magdili po na sila kabalo mo interpret, motudlo. Are you sure? How about ang uban? Dili sila pwede mo tudlo. Ang mga leader, dili pwede mo tudlo, dili pwede mo interpret. Dili ba pwede sila mo tudlo o mo interpret? Ngayon kag dili mo na sila giduhugan ang katuro man yun. So atong isa na. Ang tubag, no, dili. Dili lang only ang pastor ang kabalo mo interpret, ang qualified nga mo interpret kung mo teach sa Bible. Si kinsa man yun ang the only one qualified to interpret and teach the Bible. Si kinsa yun ang qualified. Kuman game mo tanong, gitawag mo nagpastor na nga. Kuman na nakagraduate ug kuan, mo ana pa kuman ba. Anong gitawag mo nagkuan? So dili po na pwede motudlo, di mo na dili mo na pastor. Pero ang pag-atubag kini siya. Kini siya pinakatama ako. Bisan pag pastor ka, bisan pag doctorate ka o nag-unsa ka din naron. Kung wala ka nagtuon anak, dili ka pwede mo tulog o mutik sa Bible. So, dapat ang mutik o mutudlo yun katong nagtuon. Bisan pag dili ka pastor, kung sa tan-on mo nagtuon ka, nakabalo ka, kay nagtuon ka, ugihan ka nagtuon, o imog yung gipaning kamutan nga nagtuon ka sa grasya sa Ginoo, bisan pag dili ka pastor, ang pinaka most qualified nga mutudlo, mo preach ug mo teach, mo interpret ang nakabalo. Kung pastor ka, supposed to be pastor ka, dapat mas kabalo ka. Pero kung pastor ka, wala ka nagtuon, hindi ka qualified teach, interpret. I-giveaway ni mo na sa katong nagtuon. Kaya qualified kang mutudlo kung mo-teach ang nagtuon. See? So sa pangutana, the pastor is the only one qualified to interpret and teach the Bible. No, dili siya. Ang qualified, bisan si kinsa na nagtuon sa Bible sa tulong sa Ginoo. At kung nagtuon yun, siya ang most qualified. So I hope you understand.